Hello guys, good morning guys. Karon guys, katong kamunggay guys. Ako anang pulungan guys kay puting pagkatag-asa guys nya bani ko niyo sa akong pagpulong ng kamunggaya guys oh. Tagas kayo kay lang ini ka kuan na guys, mapulungan na ang mga dahon mailisa na po bagong dahon guys nya malabo na to balik ta na guys. Pulungan. Ito apa yung huwanan ning kuan guys. Huwanan to ning kuan guys. Ning agianan guys atong huwanan. Kani po mga kuan guys, mga tanglad. Itong huwanan ning mga tanglad guys, itong huwanan.
Taniwanan kay basig na ibitin rin guys. Nga mapanan yung diri mapuy abitin. Hindi pa kasagbuta. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo mga ang tagkuan diri guys, ang tanglad. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo ang tanglad guys oh. Na guys. Mani tanglad guys oh. Kung giwanan kay sagbot kayo. Pwede ka sagbot guys oh tanglad niya ang katong kamong gaya kung gipulungan guys kay. Puti pagkatagasa oh. Tawa yung pulungan. Kung gipulungan guys ang kamong gaya wala na. Awanak eh. Nakatubo na guys awan na. Babayin guys ang God bless all.